abogado, politiko, mayor, magbabalaod, magbabalak, manunulat, producer sa mga pelikula, magsisibya o lig-on nga manlalaban sa pagduso sa kaugalingon sa Mindanao ug federalismo. Siya mao si Ruben Robbie Canoy. Nataw sa Cagayan de Misamis ni adtong Hunyo 6, 1929 ug nigraduar sa Silliman University ni adtong 1952 si Attorney Ruben R. Canoy, usa sa mga banggiitan ug inilang mga manunulat sa Silliman nga nahimo sa ilang pangalan sa natad sa literature ni adtong 1950. Isip manunulat, gisulat ni Canoy ang The Quest for Mindanao Independence ni adtong 1989 diin iyang giyagyag ang iyang pangandoy nga kaugalingon sa Mindanao gikan sa Pilipinas. Sa natad sa politika, si Ruben R. Canoy nahimong Undersecretary sa Department of Public Information ubos ni Pangulong Ferdinand E. Marcos ni adtong 1966. Ubos ni Marcos, nahimo usab siyang Presidential Action Officer ug Chairman sa Southern Philippines Development Authority kun SPDA. Si Ruben R. Canoy nahimo usab nga mayor sa dakbayan sa Cagayan de Oro ni adtong 1971 hangtod 1976. Sa tuig 1981, gimugna ni Canoy ang Social Democratic Party of the Philippines. Nahimo usab siyang assemblyman sa Misamis Oriental, isip miyembro sa Batasang Pambansa ni atong 1978. Sa tuig 2017, nahimo siyang miyembro sa Constitutional Commission sa Panggamanan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ug sa lig-on nga pagsalig kaniya, gihimo usab si Canoy nga political advisor to the President ni Pangulong Duterte. Gawas sa kaugalingon sa Mindanao, siya na ila usab nga labing dakong haligi sa federalismo sa Mindanao ug sa Pilipinas. Pinaagi sa iyang malantip nga pangisip ug panulat, gihulagway ni Canoy ang unitary government isip legacy of colonialism whose centralized power suppresses democratic governance towards local development and impedes national progress. Nagmalampuson siya nga makumbinser ang iyang igsuon nga si Henry nga ang ilang gamayng radio station sa Cagayan de Oro mudako ug kini mao ang Radio Mindanao Network kun RMN. Ug sulod sa 54 ka tuig, nadunggan sa RMN ang iyang programa sa radyo nga Perspective. Diri nga programa nisikat pag-ayo ang iyang pangalan ug mga advokasya. Ilabi na kabahin sa politika, sa dakbayan ug sa nasod. Gigamit niya ang Perspective aron isabwag ang mga prinsipyo sa demokrasya ug ang iyang sign-off sa radio program nahimong gabayan sa tibuok katawhan, sa dakbayan ug sa nasod. Kini mao ang lungsod nga nasayon maoy makahatag og kusog sa demokrasya, apan ang lungsod nga mapasagaron maoy makapukan sa atong kagawasan.